Hinuon ako ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlokon kaniya ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Paulat na ang mga panganod sa matarong, ug ang yuta magpahimugso sa manunubos. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitip gikan sa yuta, ug ang katarong mudung-aw gikan sa langit. Paulan na ang mga panganod sa matarong, ug ang yuta magpahimugso sa manunubos. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atuban,